Cagayan de Oro City Police Office nagpasalamat sa kooperasyon sa publiko nga nagresulta sa hapsay nga kasaulugan sa Higalaay Festival 2024. Ang detalye sa report ni James Pauloya. Generally peaceful, kini ang nahimong security assessment sa Cagayan de Oro City Police Office sa baguhay lang na human nga Monthlong celebration sa Higalaay Festival 2024. Mismong si Cagayan de Oro City Police Director, Police Colonel Salvador Radam ang nangulo sa pagplastar sa seguridad, ilabi pa sa mga dagkong kalihukan sa Higalaay Festival. Sumala niya nga wala hilabti ang mga personahe sa matag police station aron makaresponde gihapon panahon nga adunay magkinahanglan og police assistance. Pasalamatan ta sa ato ang mga kaubanan, no. Dili lang sa kukpo kundi napay atong Task Force Oro, ato ang Bureau of Fire and Protection, Coast Guard, atong Force Multiplier, ato yung pasalamatan ng Force Multiplier. Kung makita sa kadalanan, nakagat mga Force Multiplier, kasing-kasing na-assist sa ato. Hinuon aduna lang kunoy natala nga 15 ka mga minor incident ato sa pagpahigayon sa talentadong Cagayanon concert sa Misamis Oriental Sports Complex tungod gidumog kini sa halos 50,000 ka mga mitanaw. Ato lang ipang saka ang dugo, kato mga kuyapan, which is normal lang po na doon sa kahuot. Out of 50,000, more or less 50,000 spectators gabi, pasalamat na kada rato natala. Magpabilin paghihapon ang deployment sa kapulisan palibot sa Cagayan de Oro City tungod aduna pay pipila ka mga minor events taman sa katapusan sa bulan sa Agosto. Kauban si Makoy Sempron sa kamera. Ako si James Pauliap para sa One Mindanao.